Nagmalampuson ang gipahigayon nga mall voting simulation sa Sugbo din gihagop usab sa mga botante. Sa iran natong detalye pinagi nining report. Alas 7 sa buntag ni Adto Anaw sa Badog gibuksan ang mall voting simulation sa North Reclamation Area, Dakbayan, Sugbo. Kini ang pagbansay sa mga botante nga mahiapil sa pagbutar nga ipahigayon sulod sa napiling mall sa syudad. Gisalmutan kini sa 50 ka mga participants gikan sa Barangay Parian nga mao'y gipili sa Comelec Sanglit mao kini ang kinagamyan og voting population. Hinuon dili tanan sa nasong barangay ang makapahimo sa mall voting kay gibahin kini sa cluster og diin adunay sa mall o anasay mubutan ngadto sa matuhan. Gihangop kini sa mga botante tungod kay hamugaway ug bugnaw ang dapit. Okay kaayo dire sa kuan sa mall. Oh. Bugnaw. Irkon. Sana kanang tibuok na lang unta nga tibuok parian na lang unta ang naari na. Kay 22 raman mi ka 21 raman mi ka presinto. Sana gidala na lang dire para kuan kayo. Gawa sa Cebu City, aduna usay usa ka mall sa lungsod sa Konsolasyon ang gipahigayunan nini. Kini gipilot ni karon and if successful the Comelec intends to implement this also on the May 2025 national and local election. Samtang full support usab ang ihatag sa Philippine National Police ug sa AFP Visayas Command sa nasoy kalihukan. We hope na kitang tanan magtinabangay na mahimong peaceful, orderly ang upcoming election natin sa barangay ang Sangguniang Kabataan elections 2023. We are your partners in this exercise of the rights to suffrage as part of our constitutional duty. So we hope that all of us will have that cooperation. Sa pikas bahin, andam na ang Comelec sa maabot nga eleksyon din unang ipahigayon ang filing sa Certificate of Candidacy sa Agosto 28 hangtod na sa Setyembre 2. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.